Ang lumba sa balyena. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Maayong adlaw akong mga amiga ug akong mga amigo. Ang atong istorya mahitungod sa duha ka mag-amigong balyena nga ginganlag beluga ug narwal. Andam! 1, 2, 3! Si beluga ug narwal nilangoy na. Naglumba sila sa nagyelo nga kadagatan sa Arctic. Ang racetrack kay paliko-liko ug patuyok-tuyok. Si beluga ug narwal milangoy libot sa ngilit sa usa ka higanteng iceberg. Misalom sila ilawom sa usa ka naglutaw nga yelo. Mipaspas sila glangoy sa hugot nga luna sa ilalom sa Arctic Ocean. Napuno silag determinasyon nga nagtukmod kanilang duha nga magpaunhanay. Ang matag usa kanila gustong mudaog. Walay magpapilde. Apan, nikalit sila paghunong. Ang finish line duol na lang. Apan, ang agianan paingon niini napunog yelo. Gitanaw ni beluga ug narwal ang yelo. Wala sila nahibalo unsay buhaton. Si beluga adunay kusgan nga ikog. Kabalo siya nga magamit niya kini sa pag-isbog sa mga nabuak nga mga tipak sa yelo kung mabuak niya kini. Apan, ang dakong problema kay unsaon niya pagbuak ang yelo. Si narwal adunay usa ka kusgan nga sungo. Nahibal-an niya nga magamit niya kini sa pagbuak sa yelo. Ang pag-isbog sa mga nabuak nga yelo mao ang iyang problema. Silang duha gusto nga mudaog ni ini nga lumba. Busa si beluga ug narwal nag-inusarang nagtrabaho aron makalusot sa babag. Kini usa ka lumba ug silang duha gustong makadaog. Mao nga si beluga ug narwal wala magtinabangay sa paglusot sa babag. Apan kini walay kapuslanan, walay usa kanila nga makalusot. Si beluga ug narwal nagtapad sa usag-usa sa tunga-tunga sa bungbong sa yelo. Wala kitay makabot ni ini, ingon ni beluga. Nang hupaw si narwal. Tingali magtinabangay ta? Nangutana si narwal. Giliki ni narwal ang yelo. Gisipa ni beluga ang mga nangaliking yelo. Sa wala madugay, nakahimo sila ug lungag sa yelo nga igo na kaayo nga ilang maagian. Dili ko makalusot kun wala ka, matud pa ni beluga. Dili usab nako mahimo kung dili tungod nimo, tubag ni narwal. Unya, milingi sila sa pag-atubang sa finish line. Nahibal-an ni beluga nga mahimo niyang itukmod ang iyang kaugalingon sa unahan ni narwal. Mahimo siyang mudaog. Nasayod si narwal nga magamit niya ang iyang bangkil sa pagduso kang beluga. Mahimo siyang mudaog. Nagtinan-away sila. Adunay laing kapilian. Makatabok ta sa finish line nga magkauban. Misugyot si beluga.
Karon lang, ug sa sunod, mudaog nako. Niingon si Narwal. Unya, miingon sila. Andam, 1, 2, 3, go! Bisaya for Kids!